binangga. Halo mga bata, kumusta ka mo tanan oy adlaw karong Sabado oy ang aton sang drama nga bag-ong haon. Grabe bag-ong haon. Ato na sa dato makita sa Dumlog phase 1 Dika Homes. Siya ilang ate Star Lormer Cabrera. Anak ni Lorte Cabrera tong suod kayo ni ate Mildred. Anata din na makita ninyo sa baskitan sa Dumlog. Inyo makita makita mo aning baguhon aligre kay ditanawa ninyo kay adlahi ni siya nga sugilan. Non moral ni siya pakatawa, moral nang komedya. Kaya atong kinahanglan karon ang mga komedya dili kay magdrama ta kay drama lang sad gyud kayo. Komedya din sa atong mga drama katawanan ba? Palingaw sa katawan ba? Ngay dig uli nato malipayon ta og makaingon ta nga aligre trabaho. Ana maunay atong kinahanglan ron kay daghan kitang mga kuan oy daghan kitang mga gipamati sa ato ang mga sa kalibutan karon nga mga bagyo, udos, mga katalagman, mga virus unsa pa na diha. Mao na nga samtang ni abatas kalibutan. Maglingaw-lingaw ta mga bata mga sama. Karong gabi nata sa Dika Homes phase 1. Ay nyo makita nga to ang kalingawan. Okay mga bata, ang drama bag-ong haon nga sinuwa sa aton direktor ani si Ate Martes Parbal Boris. Okay mga bata, ano yung sumpay sa akong asoy ninyo? Ay, kung ade na, kanang atong kalingawan ron, halad ka na sa serbisyo ni Choy Asnar. Pahugyaw ni Vice Mayor Choy Asnar. Ang anak ni Sir Ricky Asnar. Karong gabi nga Mayor Sab Gulyas. Mga to siguro sila, basig makalugar ba? Bisi-bisi sa mga tao ni sila. Maria Gulyas ang ato ang congresswoman. Okay mga bata, aniyan kita sumpay sa akong asoy ninyo. Nisip na unang anuguluhan. Ang manananggal sa ato. May tao kami hulong sa tungod sa kwarto nga din. May mutang akong asawag anak. Nag-jacket kiniyog. Nag-hood. Ablihan niya ang portahan. Hoy! Kinsa ka! Mag-usa ka niya! Bidagan siya! Bidagan siya! Sundan ako tutawa na! Kinsa man kaluto, ha? Huwag ko makailatay. Naamdali mo itong tawagan, ha? Wa, kalita siya na wa sa kong pananaw. Kinsa makatutaw na? Salamat itaw sa ginuuday. Kay naulian ka na dayan. Sobrang ako kakulba in taon sa diyang gitabangga sa mga doktor. Nakuyapan ka o dugay ka na uli Mihinay ang pinitik si mo kasing-kasing. Dili tulali man nahitabo na ako tong Lando. Nagtuon ako nga mamatay na may sa atong anak. Nga kung gimamtos niya itong tungura. Kung doon na pinadawtan na itabo ni mo, day. Di gina ko madawat. Ambot ko siya ako mabuhat sa kong kaugalingon. May gani kay uwa maunsa si baby. Nakatugid taon, human ko siya pasusuha. Sa akong dugantong. Ay. Ano naman ka? Nabala ka lang ko sa ingon ni Tatay Kuling. Ang bahin sa unsa? Ang bahin sa mga kaliwat sa anananggal nga napatay. Liwat? Saan nananggal? Ano? Dagan pa ba di sila?
Kuling, mapriso gina eme. Mapriso gina eme. Bitaw, Noy. Preso ho de gyapon mi nga unta. Matawag man nga bayani kami. Buhing bayani, hero. Di ba lamok? O bitaw, mao gyud. Di ba unta, no? Mga sir police, ay alal taon mi ninyong priso, ha? Hiimo analimin ninyong hunter sa mga bad spirit. Bitaw. Sakto gyud taon si lamok. Lamok, turo. Oh, Noy. Nisulti na ko ang mga pulis. Jaman. Nga doon na mo'y award sa inyong maayong gibuhat at doon gabi una. Apan kantong inyong pagpangawat, inyo gagitong bayran sa prisuhan. Ay. Pero makita nila nga magbinutan mo, pamubaan ang inyong sentensya. Wala mo. Makatilaw dyan at presuhan mo for the first time in my life sentence. Ro. Ha? Kuan gini. Nakasa masabyot, ha? Mok. Mo sa kag ato lang yun yung dawaton. Mok. Bayran na to sa prisuhan. Pagbag-o lang kita sa itong kinabuhi. BPD. Ha? BPD. Jaman na. Basin pa di ay. Kung magbinuotan ta, magkagawas ka na yun. Kita. OM. Kung sa UM. Mok. Oo. Basi di gawas na to sa prisuhan mo. No? Kanang mamilagrohan ta ba? Tungod sa sobra na to, kabuotan o niya. Gawas no na ta sa prisuhan. Ako mahimong pare. Pare. Na, ikaw mahimong pastor. Pastor. Di ba, Mok? OT. Kasi ote. Otoro. Mok. Aper na lang tabi. Aper. Aper. Kuling, nakagawas na di ay akong apo ang bata sa ospital. O iyo si Bio. Akong plano, adon ako papuya sila si Risa ug ang bata sa akong igsuon sa ilang manda. Mas peligro na yun. Ha? O say buti mo ipasabot iyo si Bio. Kung adto ni mo sila papuya dito sa imong isuon, adto sila sundon dito si Risa o ang bata sa kaliwat sa manananggal. Apan nga luman. Naibaw ko sa mga kinaiya niya ng mga linalanga. Kay nagdako ko sa pinakabukid nga dapit sa gamay pa ko. Tuna na nahitabo dito sa among gipuy-an kaniadto. Ang may kapan, magunitan, o natimahuan nga baho sa ilang buot biktimahon, ila kining sunod-sunuran. Wa may kini mapatay sa anananggal nga buot mo biktima kanina. Apan balik-balikon kini aron ilang makuha. Unsa? Kuhaon ang ilang mga espiritu o ang ilang lawas, pulihan sa espiritu sa kaliwat nilang nangamatan. O maglatagaw ang espiritu ni Risa o sa imong apo. Ano yung sumpay o katapusan na? Wa ko makasabot. Maunay ilang patakaran kuling. Sa akong nadunggan, maunay gitawag og iyanggaw. Unsa? Og doon na pa'y uban yan. Dili sila ordinaryo nga tao. Mga iya sila sa kangitngit. Doon na usap sila'y gahom-gahom. Sagad sa ilang mga biktimahon, mabdos o ingon man mga bata. O kung dili man kininida biktimahon, o
kung wa sila mo lampos silang pamiktima sa mga tao, himuon nila kini. Sako ng kiingon ka di mo. Unya, unsa itong buhaton ini? Nagduda ko. Nga mao ka ng mga linalanga nga gikan sa mong bukid. Magsige silang balinbalhin o puyo. Unsa itong buhaton? Abugon sila. O kitang tanan ang muabog kanila. Kung mahimo, kitang tibuok barangay ang muabog kanila. Aron mas daghan ta nila o mas mahadlok sila natong mga ordinaryong mga tao. Mo na igingon ni Lolo Sibyo ni mga ni Tatay Kuling. Kaming duha sa atong anak. Oh, Ginoo ko in taon. Dili lang in taon ka na mahitabo. Ayaw pagawas ni ako. Bantayan ta mo. Pasali ko na. Magkamatay una mi. Una mo mailog nila. Lando na hadlo ko. Ang gato anak ni Risa. Jak sa kugot ha. Mag-ampot ta sa hilom. Aron nga magbalang puson ang pagkabuhato nila ni Tatay Kuling. Oo, dong. Ayaw kay nang abot na mo. Maayo kay nang abot mo. Ayaw. Nakakita mo sa among ginaghanon ron? Paminaw mo. Naibaw na mi og taga-asa mo. Kung dili galing mo hunong sa inyong pagsamok-samok dinhi sa among dapit, dinhi sa among lugar, usami ka barangay ang musong sa inyong pinayanan. Aron sunugon kamo. Gubuon ang inyong pinayanan. Kung gusto mong makigira na mong mga ordinaryong tao, musukol ming tanan! Wala. Ito na. Namiya sila. Katangkas bilang laya to! Ang upan ng lupa! Naglaya, oy! Kung magkahiusa lang kitang tanan, dili na kita sa mukon pa nila. Mubalhin sila laing panayanan. Kapag dili lang gihapon kita mo kumpiyansa. Ipaidom kini ni Risa Kuling. Aron dili matawag ang iyangan. Kay basin o tawgon siya siyangan. Maglakaw unya siya nga wa siya iyang kaugalingon. Kitinood yun nimo ang imong gisulti nga mo anhi sa among dapit. Oo. Wa ko magbakak nimo. Og dili sa ko gusto nga imo kong lansisan. Nakakita ka sa akong kauban? Pulos mga lalaki kaming ni adinhi. Og dulaan kami sa usa ka gatos ka buok. Unsa pa man yung gianli?
Ngawa naman may magsamok sa inyong dapit. Ang among gusto, nga mapahawa gid kamo dinhi para magkuha-kuhaan ang dakong pulisyo nga kasamok sa among huna-huna. Wa ko manghadlok nimo, ha? Nagdaa kami tulo ka albularyo. Aron tangtangan mo sa inyong kusog. Kana kung makahimo sila, ania ka mo sa among teritoryo. Dili kini inyong teritoryo. Kung dili ka mo mupahawa, mas daghang pa mga tao ang muabot dinhi. Ug amo mong gubaton, tugison! Kana, kung wa kita magkasinabot, maugid ka na'y mahitabo. Niuyo na ang among mayor ug ang mga kapulisan sa among tumong kaninyo. Duha ka adlaw ra among tagal. Kay kung inigbalik na mo, nga naa pa mo, himuon mo namong abo. Niya. Niya ang papel. Butangi sa imong lagda. Patudi sa imong dugo. Ug butangi og lana, gikan pa sa inyong katigwangan. Ug isuod ning botilya nga kung gida. Kay kung mulagda ka, manglakaw mi nga magmalinawon. Unsa man, di ka mulagda. Kay gubaton mo na mo, ugma dayon. Mulagda! Ana, natuman ang imong gusto. Okay. Kung supakon mo galing ang atong kasabutan, nahibaw ka lang unsay mahitabo nining imong gilagdaan sa imong dugo ug lana nining papel nga niasud sa botilya. Nahibaw ko. Matuman ang inyong gusto. O pamahawa na mo kay magsabot pa mi aron manglayas na mi tinhi. Salamat ay kuling. Salamat lolo si Bio. Ug salamat inyong tanan sa inyong tabang namo. Salamat kaayo nga inyong gitabangan. Salamat kay ninyo ha. Salamat gid kaayo. Ako kini gibuhat para sa atong kalinaw. Kalinaw, maong kalinaw, tanan! Dili sa itong dapit! O ginaot ba? Nga kung asa mo sila balhin ug muabot karon. Mga puo sila ug dili na makapamiktima. Ang bukan na bata, malipay magulang. Ang bukan na bata, hinanay binangga. O gini mga bata, mga sama na tapos sa kung aso ninyo ni Simeon nga naguluhan. Ang manananggal sa to binilang sa mga aso ni Kuya Gulyat kinintanan sinuwat ni Ate Marites pa. Ay, dili Ate Marites. Si Ate Jocelyn Pondok Algono. Ang atong directress si Ate Marites Parbalbores. Ang atong spinners, Kuya Joel Vinci Soundman, Mr. Ricky Bangis Garing. Recording audio editors, Kuya Ariel Mangkao o si Dodong Tayag na Korda Randy Tayag. Kinintanan dalit ka na to sa RMN Drama! Hey! Ang bukan